Pasko, uban ang pamilya o pista ang namis ni pipila ka mga residente sa Camotes nga na-stranded sa pantalan human gipanggay ang barko tungod sa dagkong bawod. Ang report ni Nico Serino. Nangyaka na lang aron mo pahuway kini mga pasahero nga na-stranded sa pantalan sa Danao. Ubay-ubay ang nagtambay na lang una sa mall, kilid sa pier, samtang gahuwat sa oras kanus atugutang makalawig ang ilang barko. Na-stranded ang uban kanila, sukad pa sa Disyembre 23 sa hapon, human suspinsuha ang biyahe paingon sa Camotes. Tungod sa giisang gale warning, nunot sa dagkong bawd, maong ang uban nagminghoy na lang ug wala makauli alang sa adlaw sa Pasko. Karon. Trabaho na? Hangin gud trabaho. Kusog mang hangin. Kasabot ra mo sir nganong kuan. Aw. Di madayon. Wa tay mahimo na. Ay, Tura kay nabay ako yung mga apo nga kauban. Na kung to ami iabot dito sa loud. Saon man lang. kining managsilingan pulos taga Barangay Portobello sa lungsod sa Tudela, gipaagi na lang sa katawa ug pasiaw ang nahitabo. Apan silang tanan na problema kay magfiesta na unta sa ilaha. Viva! Revelos Religious! Happy Fiesta! Barangay Portobello! Nakasabot ra hinuon kuno sila sa sitwasyon apan ang hinaot nga maatiman usab sila. Nya, unsa may plano ninyo ani ma'am nga di man badayon ang biyahe? Nangita lang helicopter ani. Di remote naman na. Lisod guys, wala nga na, nagwan-uwan begitu, nabugnaw kayong hangin ba. Nya, okay na sa mua kay makauli man ang pwede may muli sa Cebu. Ang katog yung mga gikan sa lagyon. Mga alas 12 sa udtok daw nabuhi ang dugo sa mga residente kay may miabot nga barko nga nakalabang gikan sa Camotes. Apan nasayran sa representante sa kompanya, mihimo unta og sea trial ang tag-iya og mga tripulante sa barko apan hilabihan kuno gihapon kabawd maong hayan wa pay makabiyahe samtang ang ubang nga stranded gipabalhin sa pasilidad sa Danau City LGU. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.